Alright guys, today is December 24, 8 PM. So, mauna ning situation karon dire sa amo. Mingaw kayo ang kalsada kay wala na kapangagi. So, nami karon dire sa gawas oh. Asam tong turutot. Tara. Di po namin karon kay magparke ang mga bata, mga prices ginagmay lang. Be, turutot. Mag-start na mong party mga 9 PM siguro or 10 PM, exactly 12 midnight. So nakabalik rin kong family vlog guys, kay in the last few videos na akong gina-upload is mga road trip and travel vlogs lang. January, stay tuned, padulong taog bukid nun natay travel vlogs dito, daghan no, mga 1 month siguro nga travel vlogs. So tara. Ibo lang saba-saba guys. Ano ni mo Zak? Na si Zak guys, ibalik sila. Maganda guys. Ano na? Chicken. Ha? Ako lang gilapuan para dali maluto. Chick. Matuon siya para maluto ang lalim. So chicken din mong gipangluto guys. Para mo kusinera. Kusinera lang sa for today. Kusinera for today. Merry Christmas! Kusinera for today. Pigkaon for tonight. Woo! Sige, ito napagulong nila. Apa na, magsingot? Napirupan kayo po na ako. Ano na ba ng bawal magliyok? Sa wifi, katulad na siya po tayo. Dugay ka na ako, dugay ng wifi. Dugay sa wifi. Dugay kay wifi. Mag-base sa wifi ba? Ayaw ako, bata pa ko. Bata ka? Ayaw ako, bata pa ko. Bata ka ka sa... Bata ka sa... Hallelujah.
sinaktan. Dugay kang wifi ah. Ang board ko nga gunting. Merry Christmas and a Happy New Year. Hoy, wifi. Meron ako tintido. Magbisa gapos ang wifi. Kaya kung dugay kang wifi mo balik, dugay mo na sila mo post. Tapos. Joker kayo. Dugay kayo. Nay kazak dire. Nara kay Nara kazak ko. Nara ako. Ako na ati Myra. Ay mo bagsiyang bagay dia. Kuana, pilit lagi kayo. Dugay kang wifi. So sila, kuana. Nag-iyot na. Semua na yung sudan. Fried chicken, pancit. So mga kasami, and Merry Christmas sa tanan. Enjoy your day. Balik na ko niya pag umagkaon. Nasaan yung Zak? Ano ka ni-apel, Zak? Ay, sa kabalo. Di siya kabalo. Final na. Patong sayo na dayon kay si Zak. No? Pamakapin. Di siya kabalo, manggod. Di siya kabalo, anak. Katawa ni Kaisin. O gani. Sige, go. Hip, hip. Hore. Hip hip, hooray! Okay. Hip, hip. Balik! Ano na si Gini? Okay, go. Hip, hip. Hore. Nakamani dali ka, boy. Panggatas. Ikaw pag-apon mag-ana, ah. Hip, hip. Hooray. Hip, hip. Hooray. Hip hip, hooray! Mag-stop dayon. Hip hip, hooray! Sige, ikaw. Hooray. Hip, hip. Hooray. Hip, hip. Hip, hip. Hooray. Mama. Hip, hip, hooray! Hip, hip, hooray! Mga luting man yung abang. Hip, hip! Hooray! Hooray! Hip, hip, hooray! Hip, hip, hooray! Murag internet sa loading. Mga luting eh. Tulungan dito ah. Alin na sa kapila ka. Sige na. Katong sayo para mapil mo Zak. O kato na lang sayo, apil man na si Zaka. Oh, sayo. Ay,
Sayo na lang sa dadan. Sige na. Ilan ba sa... Na, na-price ka. Dahil may price. Gift card na si Tito. Dahil may price. Sige na. Dance lang. Para mako. Sige na. Alin na. Wala man. Ano pag cry? Ah, natulog na siya. Oh. Mag-gift day po. Ba, dito ay ito ba? Hatag day sa gift ito ba? Ba, dito ay Sige na, mag-contest na dyan sabi. Pag magtapang ang sound, No? Siya naging contestant guys kay Duharo. Yes. Yes. No? No? Duharo ka po contestant na. Ang mga bata o parang kayo, wala pa yung mga buot na. Ang isa nagilak. Ang isa nagilak kay napilde. No, nagilak kay napilde. Gilak kay. Mag-video ta ba mag-video? Magawas na sa TV. Ay, nagilak. O, naman kay price o. Pagpilay mong price. Be, pilay mong price, be. Oh, Jesus yung price. Oh, ay, nagilak. Ayun na. Wala yung daw lagi sila ragto. Ay, lagay lang. Wala, sa'yo. Di dapat kapag mag-stop ka, hindi siya stop ka direct. Ah, dapat dili malapas yung fit ha. Dili malapas yung fit. Ha? Okay ka. Oo, ana. Oo, dapat. Sige. Kuha na lagi sa zipper para dili kuha. Sige, go. Okay, go. Okay. Okay, fold. Fold na, fold. One and a half. Ila, fold na. Fold na. Punta na yun. Pila ka. Mami, gamaya. Tan-oh. Apa, imunik. Oh, Ana. oh, okay na. Malapas. Hop. 1, 2, 3. Gamay na, gamay. Gamay na kayo. Alam, basta ka, basta ka. Alam, 1. Answer kay Basteo. Winner!
lagi. Mouth. Ang ipon. Ginawa niya si Pon ka na. Lawalay mga undun sila. Gailak ka sa'yo na. Out! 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 Bibi mo, si Mahal